muli bukid ngaron ko malit buntag. Malit ko daan dari. Malit ko suwi dari. Daan wait. Picture kayo. Wait kayo. Ini unsa ganing danihan dawis. Asa? Ini dire dawis. Dawis tutulan. Kining bridge ba siya tawagan ni dili mo junction. Dili Graficas junction ya kanin siya tawagan. Dawis lagi ra tutulan. Dawis tutulan. Bridge tutulan. Tutulan na mga na. Abot may mga kabards. Ay, hindi. Hindi. Uy, hindi. Hindi gawa energy. Kami ilesima sa dawis. Ayo. Ayo. Ate si Ma. Morning. Tambal, maybe. Okay. Naghanda ko ang naglugar niyo. Good morning, Itoy. Hala, dagang Itoy. Oh. Lala, la. Ay, mangiruahan ka dili maakan. Ay, hikap jay. Bihib kayo, di ba musig?
Muna ka pa nung daghang iruhan kayo ni mga kan. Pero ligoon ka, di man siya palang kabang ba? No? Dere bitaw. Muna isdaan dari kusway. Asa imo ha? Ikaw. Kusway. Nga. Tulusang ka dyan. Ito, kilawan unja balik. Ariyo. 200. Iyo, no? Ay, di ka? 15, 35. Ilan eh? 100. Tunga lang. Kadabda. May lumas sa no.